Welcome back mga panuhak. Sa among previous nga laag kay nag-side trip mi sa Dorano Eco Park and Spring Resort. Kung asa, nagtampisa ko sa mabugnaw nga tubig sapa o nag-relax mi sa maong lugar. Ug karon nga video kay ato ang ipadayon ang among original nga plano kung asa gyud mi mangadto. Pagkahuman na mo sa Dorano Spring Resort, ning biyahe na mi padulong sa lugar nga amo agyud nga adtuan. Ug kani mo ang Camp Paradisio nga nahimutang sa Barangay Kamabuan, Munisipalidad sa Tabugon. Usa day kini ka resort nga nahimutang ibabaw sa bungtod nga kung asa kita kayo nimo ang manindot nga view sa kadagatan nga maghatag kanimo og kalmado nga pamati. Mudawat kay ni sila sa mga magdeyo sa pool ug sa mga ganahan sad mag-overnight na sila yung mga e-house cabin diri na pwede ninyo makatulgan ug naa sad sila dako nga hawan diri sa mga ganahan magcamping-camping. Pag abot na mo diri amo ara gyud gisulit ang kanindot sa amo ang malantawan. Ug syempre amo asad gyud gisuwayan og ligo ang ilang swimming pool nga walay limit sa oras sa paggamit. Tas lang mi aning higayon na kay kalit lang ni bundak ang kusog nga uwan. Nya kusog pa gyud kay ang hangin. Nya nag-brown out pa gyud siya aning higayon na pero nibalik ra sad ang kuryente. Pero pagkabuntag na amo ang gisugat ang manindot nga pagsubang sa adlaw ug ang manindot nga talan-awon sa dagat. Og syempre, amo ang gitiwas ang naputol namo nga pagligo sa ilahang swimming pool anang buntaga. Nagaserve po din sila og mga pamahaw or pwede ra sad mo magdala og inyuhang ganahang lutuon. Maski gi-brown out mi aning lakawa, pero solid ra gyud gihapon ang entrada. Nindot ni siyang lugar sa mga ganahan nga mag-unwind ug mag-refresh ug sa mga ganahan sad magbanding uban ang mga higala. Basta permi lang nato timan-an na always be a responsible agan o magbaton tag kaikog sa ubang mogamit sad sa lugar. So diri na lang kutob mga panuhak, kita-kita ta balik sa katapusang last part aning amo ang laag.